Morning anak kita tayo. Ganun na ka. Isa sa city. Hi guys. Humana may paniudto. Unsa karon? Ang liguon si Panda ug si Kabang. Para nakabulingon. Baho na kay duga na sila way ligo ba? Ja. Kanang iro lagi ato ning panggaon kay tabang ba dali nato. Dito ag kanang iro para na mo. Di na sila ingog hayop. Para na mo das bahay mo ra na nag-amo na pong pamilya kag iro. Kay kuan man makatabang man amo laba pagkat sa tao. Kay makatabang man mubantay ni daris bahin sa kanas ko andud si Panda ra kabuutan kay basa ko mula ka sunod-sunod na ho. Panda! Tatiri. Anang ligos Panda. Dali Panda. Ni ligon kay nakabulingit na. Jaga sa maglubog-lubog, bantay mabuling-buling ka haning ka magligo ha. Aning pahumutan ro, aganis Panda aning pinangadso. At tagay sa rabadan ning Panda kay wa na diha. Kanang nay namatay na ag pangadsuan handa ning Panda. Diyan si Panda ra nakabuutan. Kaya sa Panda ni, kas Panda daan ni kuon. Aron sa kamana ng tubig. Kating nga bayan. Hindi ka na ko. Hala kang bingo naman. Ano naman? Ano karagan Panda? Awiri lagi dukot. Ala, ligo. Ara ko sugol. Ano nang pabukong gamay? Dali na ba? Apil na. Lala. Ara ka siya nakadliog. Ligoon kay among mahumot. Tiga. Para mo sa gulod. Tiga. Sa gulod di malabasa. Ala, yan na. Wait, let's Panday. Panda. Terus kata singkau. Kalau yang di kampung pulpul. Kau sempulpul. Oh, let's Panda day. Atong green. Sama naik surat anak di. Surat anak ko mana di. Panda, relax ra. Ang magagawa ni mo. Huwag sa bon sa iro. Dapat sa bon, huwag ra. Sa bon paglaba. Ay. Huwag niya bawas sa palit na pasro. Hindi ko ay. Ano ba ka mo belibo? Mahangan tadi. Ay, pangan ako eh. Ako na ni. Boleh. Sasa ka na ko daw ni? Kamu tu, boleh. Ano po ka na mamut? Ay. Ay. Kalapit na ka niya lugasan. Ang tan. Bakatan. Kalapit. Kasi makakanin. Na, kamu dara ba? Suwang. Wala ka po kasi kalikod. Wala na ba ito? Ano ka naman yung mga kalikod at kumanon kay sabay tayo matinatan. Basta lang ko ang Panda. Basta ikaw ko ang Panda nagawa. Hindi na ngawat. Panda, unay na ngawat ka ka ha? Ikaw. Yan na! Ano yung palis, Robe? Bata, ang gamay. Panda! Hindi naman dami, si Panda na po. Tatere kabang. Tatere kabang tatere. Hindi naman kami sa kabang, hindi naman kabang. Kailangan na po, ipuon. Aku di ay. Naku na na. Ikaw. Kaya sa la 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 la. Awas ka lang. Para kita mag-ado. Nay! Ang kabuutan na. Ang vlog ni Nay. Di, elan ko ang kabuutan na. Ato na lang, kabangan. Hindi mo makarabawot. Kung may nangawag sa buwag, parang parang kabang. Kasi kabang, hindi kayo sa taga-tubali mo. Nagbura. Oh, di ba? Wanda. Ako kalit kabang, may karasili ka doon pag-iruaw. Kabuutan na. Hey,
Paano ni? Buto o. Gamutagon. Kabang, uli. Uli po. Unsa. Marta ba tayo mga iro ah? Mura na naging ka mga manghud. Mura ka rin sila mga manghud. Asa ba bang? Ano na kabang ko sa kulit. Kung kana ni kuy. Dali aja ko. Wala di mo buwa. Ano ko kulit ko kulit ni? Suwi dadon. Kuy mana mo? Mama, ano kasi grabe. Bumaya na pagkakanat ko. Ito. Mama ni buwa. Buwa. Para katambot na ay pagruha ka bang? Tambot bang? Labi mo ko. Labi mo ka. Ano ano ka bang? Kasi ka na. Ay, ito. Ala katambot. Buyan. Ay, terus. Terus lagi kuy. Terus mana ni? Gabang. Tadi makitan ako. Awas ka ba? Awas. Kabang kay. Bibis ng balibo. Kasi pang na itong mga balibo. Hindi ka na aray ko drada na. Hindi ka nagkakilo. Kasi hindi ka na makani. Mana? Lasang tao para mahamasok ka. Shabuan ka. Ang huli para ma-shiny ang buhok ko. Sabi na silpo na. Muna anak dito kay. Uglan na yung ika. Isa sa city. Pagulad ito kisi-kisi ha. Naman ako ligo sa ero. Das pa, kuanda. Tabang. Naputi-puti na bus kabang na. Kan di kuskusan. Penahag. Kaya sigil kiguan dari, sigil lubog-lubog na ng lapok. Muna na item. Hindi si Panda, raon ito si Panda. Na, kaya nagpag-isang balibo. Napunhag pud. Das Panda, arja ka burikat. Bulingit na pud. Unsa guys? Mawara to ang vlog karong adlaw. Salamat kado sa inyong pagtan-aw unsa. Palihog lamang po subscribe sa katong pa naka-subscribe unsa. At sa pagkalimti ng notification bell para makakita po mo sunod ng mga videos. Kay di na ako muunda og vlog kay ana ning panginabuhian. Kay mo man ko lain trabaho. Di na mo ko madawat og apply ko kay na mo ko daot. Mungkirig ko. Unsa mo nang ano lang ko sa pag-vlog kay kaning ahang pag-vlog guys, di na jud ko na nimo undang. Aha na dining trabaho. Kay kuan man. Garanay ang mga apply kong trabaho di man po ko dawaton. Kay na mo ko sakit makirig ko. Dahil lamang ko sa pag-vlog kay kung alam po makapahuway man. Unsa suportahin lang po ko ninyo guys. Karang nay kanang pahinamdum guys, adto lang po ninyo laktawi kay dara mo ko maka
kuan makatigom og mamiso. Grabe salamata jud ninyo guys, ang daghana jud ninyo nga nagsuporta na, grabe jud salamat jud ninyo tanan. I love you ninyo tanan. Daksan jud mo nang tagsa-tagsa. Og magkita ta ninyo. Unsa ang salamat ka jud ninyo unsa. Magkita-kita na ta ugma sa sunod dahang vlog. Bye-bye. Mao na to among vlog karong adlaw. Zamat to nami. Bye-bye. Love you ninyo tanan. Love you.